Sir, ari ko sir sa kanibitang managkalahi nga mga assessment or impression baka I think the proper term sir is perception sa mga katawhan sa kanibitang estilo karon ni Chief Inspector Jovi Espinido. Bilang usa ka magbabalaod sir, how do you find the issues ascribed to Espinido sir? Well, unang-una, si Inspector Joby Espinido, lain ang iyang style no sa ingon nato na adna na operation sa police no. Kasi ang iyang style Kristiyano kuno siya, nasa Biblia. Pagkatapos nila mag-Bible reading, mo-operate na dahil sila no. Pero ang ilang operation basically sa gabi no. Ang pangutana sa kadaghanan ana ba ang regular style sa law enforcement no. Kaya ang sa regular style i-serve nimo ang warrant no, buntag tapos mayor man to na sa opisina halimbawa si Mayor Paruhinog no, sa Osami, so you have to serve that warrant dito sa iyang office no? Okay, salamat nang imuhang kwan sir Ratubag, and then ari ko sir sa follow up nako. Naabay mga hong sir diha sa hawanan sa Kongreso halimbawa kanabitang to investigate the gentleman because I heard sir nga murag doon ay nagsuggest nga si CSR chairman man siguro to sir Chito Gascon to investigate all so-called non-laban cases. Well, na may meeting si PNP Chief De La Rosa, ang CSR chair no, and the PNP said that they will fully cooperate, so that's a welcome development. So kinahanglan yun nga mo cooperate ang PNP, submit tanan nga mga data they have no, case profiles on all the those killed sa police operations, gilante killings, yung mga na EJ case no. O para ingon nato na clear no nga ang mismong atong gobyerno ay ipakita gyud niya nga is serious siya diri sa pag-atubang o ma-resolve kining issues on extrajudicial killing.